Gibana-banang moabot sa 350,000 ka mga tao ang misalmot sa Walk with Mary kaganihang kadlawon. Ang report ni Nico Sereno. Alas 3 pa lang sa buntag sayo nga nag-abot-abot sa Fuente Osmeña ang mga deboto. Wa panumbalinga ang kabugnaw sa panahon. Usa kanila si Ginang Anisita nga misigurong matuman ang iyang panaad. Alo masakses lang akong yangyo niya. First mass niya alas 4. Naadyo ko. Tag-akara alas 4 alta. Bisan uwan. Sa Walk with Mary, giubanan sa mga deboto ang mahal nga birhen sa Guadalupe paingon sa Basilica alang sa nagkaduol nga fiesta. Makita ang bagang duot sa mga nagsakripisyo. Gisubay nila ang 2.1 kilometros nga gitas-on sa Osmeña Boulevard, bitbit ang mga imahen og nagrosaryo samtang naglakaw. Mga alas 5 na sa buntag naabot sa Basilica ang mga imahen nga mainitong gihangop sa mga nagpaabot nga manimbahay. Gisinudayon ang misa de traslasyon. Sayang wali gipasabot sa pari ang importansya sa pagpahugot sa pagtuo ug pagpadangat sa intensyon ug pangaliya. Dinhi sa Basilica, nagpunsiso kita. Kabaga sa tao, maipit. Apan nga naman, nga musulod magyud kita. Tungod kay aduna kita'y mga daladala nga mga pag-ampo. Matud sa kapulisan, itandi sa pagbukas sa misa nobinaryo atul sa Walk with Jesus, mas daghan ang mitambong karon sa Walk with Mary. Gihulagway nilang malinawon ra ang kalihukan. Kanina, wag kita maka-experience og kanang mga scattered rain shower. So, mo na siya advantage kaya ang mga tao nagdagsa po sila kaganina. Compare sa Walk with Jesus. Okay, like compared sa Walk with Jesus, mas daghan ron. Mas daghan ron. Ug human sa Santos nga misa sa Basilica, laing giatngan sa mga deboto ang motorkada. Sa traslasyon, gibiyahe ang Batang Hesus ug Birhen sa Guadalupe gikan sa Basilica paingon sa Mandaue. Sadya ang mga kadalanan nga giagian sa motorkada kundi lain-lain ang pamaagi sa mga deboto paghangop sa mga imahen. May mga mihalad og sayaw, nagplastada og altar ug mibuhi og mga balloons. Sa Mandaue City, bagang duot usab sa mga deboto ang nag-atang sa kadalanan. Hugot hinon kaayo ang seguridad nga gipatuman sa kapulisan. Duha ka tuig nga nahunong kining traslasyon gumikan sa COVID-19 pandemic mao makita ang grabing kahinam sa mga deboto dinhi sa Mandaue sa paghinangop sa pag-abot sa mga imahen. Gitapos ang kalihukan sa National Shrine of St. Joseph sa tradisyonal nga panagtagbo human sa traslasyon. Uban ni Godfrey Relien ug Edward Tubilan, Nico Sereno, Balitang Bisdak.